Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. Ug ako na sad i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 161. Ug pasensya jud kay mga listeners, naduga jud ta karon og upload sa atong Part 161. Duga nakaabot og isa ka oras. Og nagpasalamat jud ta nga nakaabot jud siya mga listeners. Naka-upload dayon ta karon. Ug sa gyapon, magbasa gyapon ta sa atong mga comments katong last na atong nag-upload nga Part 160. Itong mga basahon nga pipila ka mga comments diri. Basahon na to. Ang first comment na to si Ma'am Del Sam 99. Hi Sir Idol, maayong hapon, timing kaayo, kamulo prepare dinner, paminaw pod sa imong kalingaw nga drama. Salamat always, God bless you and family. Dagan sa salamat sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga paminaw ug sa imong pag-send sa ako ang 10 Hong Kong dollars, ma'am. Salamat jud kayo. Nag-share jud ka sa imong blessing. Daghang salamat sa imo diha o amping-amping sa imong trabaho. Si Jude Pulstico, matik naming Tito Idol, pagahit na sad mi og ice. Daghang salamat sa imo Jude Pulstico. Si Oscar Amedog, salamat sa Idol kay palami na sad ni wag tang na sad stress ani Idol. Daghang salamat jud sa imo po diha Oscar Amedog. Kadawang comment no Oscar Amedog, basta Idol bisag unsa nga drama nimo Idol, why skip ni Idol. Salamat kay sa imo Oscar Amedog sa imong pagwala skip nga nakasabot pud ka no. Kay karon medyo hinay jud ang ato ang panagat karon. Salamat kay sa imo nga nakasabot ka Oscar. Si Construction Boy Vlog, duhara ni Kahart, bago na itong komentor. Welcome sa Palamay Drama. Construction Boy Vlog, salamat kay sa imong paminaw. Katulong comment ni Jude Pulstico, akong Tito Idol, ngita siya og single mom kay pag-date daw niya inig February 14 kay gikapoy na daw siya og kinamot kay gikubalan na daw iyang kamot og si og kinamot. Mao ni ang comment ni Jude Pulstico. Ngita og single mom ang tito ni Jude Pulstico. Salamat jud sa imo Jude Pulstico, labi na sa imong tito nga permi ga paminaw sa mga drama na to nga gina-upload. Si Hilda Asuncion, nice. Salamat sa imo Hilda Asuncion. Si Clarice Pugs, thank you sir. Daghang salamat jud sa imo Clarice Pugs. Si Elvira Nancy, sweeting Idol, mahimot kayo mi, lingaw kayo. Mahimot daw si Elvira Nancy. Bago mo na ito ng komentor po, si Elvira Nancy. Salamat si Modia, Elvira. Si Larnie Vidal, Mordama pa Idol. Dagang salamat po si Modia, Larnie Vidal. Si Rosemary Princess, halah, ka-joker. Salamat kanimo, Rosemary. Si Nalen Labial, Idol, set out me, thank you. Salamat Nalin. Si Excel Candy, matik na Idol, full support sa imong mga drama. Daghang salamat sa imo Excel. Si Janice Ramos, salamat sa kanunay nga pag-upload Idol. Malingaw jud mi permi sa imong trabaho. Malingaw jud mi permi sa among trabaho. Tagsara ko makakomentol pero permi ko paminaw sa imong drama o wala ni skip sa ads. Salamat sa imo Janice Ramos. Si Joseph Bacaro, nindota ani nga drama, oy makawalag kalay. Salamat Dol, buros na sad atong asawa ani pang katulo. Ano to taod na wala ka comment ni si Joseph Bacaro, buros na daw katulo tungod sa atong Palamay Drama. Buros na ang asawa ni Joseph Bacaro day no. Salamat si moda Joseph Bacaro. Ug mao tong mga listeners, tanan ga comment sa ato atong gi-apil sa atong pagbasa ug apil sa intro balag karon. Ug ato na sugdan ato ang Palamay Drama Compilation Part 161. Ako si Gemma, ginaingon. Gipakatawag kong lalaki ang akong kasing-kasing. Nabayang akong lawas. Mao nga nahitabo gyud ang dili gyud unta nako gustong mahitabo. Mao ni ang mahitabo sa akong kinabuhi nga di mahimo mahikalimtan. Asa ka naman sab, Gemma, nag-ilis ka naman sab. Ay asa pa tiya ang date sad bisa akong uyab nga si Roxanne. Humol sad ko ini ron tiya. Hilamay, humol si mong kagaral. Jadi. O sa may humol ko nun mo, nga wa ka may tumoy. Kanang imong tudlo og dila ramay nang imong gisaligan. Oo, bitaw tiya, tudlo og dila akong gisaligan pero tagboro mong gyapon ng akong uyab na ako gud. Sulirap nga gyapong mata niya. Hilamay, hal-hal ka lang da. Bitaw. Otro po ng uyab ni mong way ayo da. No. Ganahan sa duro na siya ng dila og tudlo ni mo no, nga pagkaway lami ana. Uy. Ako, Gemma,
Babae mangyod ko, day. Pero di gyud ko ganahan nga kanarang tudlo og dila ang akong kaunon, day. Nindot gyud tong agungan sa lalaki gyud mo ikanon kay mabusog ta. Kanang tudlo og dila ay di ko mabusog ana. Ay, istorya lang tab. Istorya tag usabahin anak tiya ha. Basta diha ta kuto pa napita ha nga di ka mabusog sa tudlo og dila ha. Adto sa ako kay lami na kay ihumol tiya. Bye. Bye, bye. Now nga ning kanahan ay. Ngano bang natumboy man in taon ning bayhana, uy? Nga wa man unta may kaliwat nga tumboy. Kaanugon sa itsura. Kwa para bagit unta ning kanahan ng dako. Tweh! Karon kay natagbaw na mo tag panuroy og pangaon sa mall. Sige na sa ta. Sudog mo tal. My love, aron makasave ta pa. Ato na lang ta sa pay. Wa man sila sa mamagpapa ron. Ako ramang usa dito. Ito lang ta. Sige. Okay kayo. Sige, ato ta. Taxi driver, liko las tuo palihog. Di na lang magpahatod sa motel. Ato na lang Miss Bay sa kong uyab. Liko das tuo ha. Dali driver, lami na kayo. Sige pa lang. Ato di pag maayos yung hindi lang ako. My love. Oops. Kamusta sa ako, Oops? Nasantang na ko may katapos. Ganahan ka na ang kalami. O gano'n niya. May lami na lami. Lami na lami. Pero mas nandot ka tanto. Tumoy ka pa para sa lalaki. Okay na. Pero gapon ko. Ani, may Dula lang ko sa amo. Tagbawa ni Roxanne sa akong gihimo niya eh. Lipay kay siya may skama dito sila. Isang babae ko sama niya pero lipay gihapon kay siya. Lipay sa ko. Dula lang ko sa amo. Oy, Jima, may kay niya ka na. May Tiya. bisita ka ay. Ganihara kay nang nagpaabot ni mong mauli ka. Bisita tiya, kinsa man tiya? Do, paila do, kinsa kuno ka. Kinsa bisita na ko tiya? Ako, Dejima. Oh. Ikaw din na, Dario? Oo, ako. Ikaw ba? May mo ba? Hunungan ang pagsangpit mo na kog day, ha? Oo. Day. Dong isangpit ako. Dong kay laki ko. Si Roxanne ug Diego uyab sila? Oo, uyab na sila. Bago lang yun nga gisugot ni Roxanne si Bay Diego. Oh. Atong usang adlaw lang. Di kong tuon mo. Bakakon ka. Huh? Ako ang uyab ni Roxanne. Ug dili sa Diego. Oo, lagi uyab mo. Pero uyab na sad sila si Diego karon. Kaya magisugot si Diego. O kung makatilaw siya sa kang Diego, mabiyaan ka ni Roxanne kay may tumoy mo to si Diego. Samtang ikaw, man kay tumoy. Busa, kung ako pa ikaw, no? Magbinabay na lang ka, ug sugta ko. Sugta ko, Jima. Kay pakaslan rin ka. Laki lagi ko! Oh. Nakabati ka, ha? Laki ko! Ug layas! Ha? Layas! Pahawa sa kong atubangan. Layas, Dario! Sige, di na lang ko magkiglalis ni mo. Bayan anang lalaki ka o babae ka. Basta ikaw mismo nasayod ka nga babae ka. Ang imong pagbati, maulay lalaki. Oo, ay tingog, ha? Ug igo lang kang masayod ka sa tanan ba? Nga may uyab na lang nga tinuod yun nga laki mong uyab. Ha? O, ay tingog. Nang Romana, adto na ko na nga. Ay, napakita na kong tutsangton, ha? Ha? Mapakita ka pagali kung natahon ka. Igo kas kumo og sikad na kung buanga ka. Ay, uli ka, oy. Jima, hilamay. Animal. Igkos ko latag patid ba, Oroy? Ako pa ikaw, no? Magbinabay ka na lang. Sugto na ni Mosdario. Babae ka, uy, dili ka lalaki. Laki lagi ko, dili ko babae. Buti Ug si mo, Roxanne. Si Roxanne akong uyab. Ako siyang uyab. Chico, uy. Ni anasid ko. Ugma na sad anhis sa pay ko. Kay si Gemma na sad ron ang mo anhis pay. Basig ni ana turon, makita niya ko din sa amo. Kung matagbaw ni mo dayo, naunsa ka ba? Huwag nasayad ko. Nga ako ang imong ganahan.
Wa pa ko matagbaw ni mo, eh. Kay mas lamig yun ng bunal ni mo ko doon ako makaon. Dahil ragyot sa katya mga tudlo og dila rin akong mausap. Mas mabusog ko sa imo. Maginang na ito mo, day. Ay! Chay kusod. Uy, mga lit man dyan na siya pang layo. Uy, lips to lips na Sim kwarto dito na. Tanalayon, day. Dali na. Mas likit nung nabi, uy. Ay, kilukay mo ang matay ko. Ay, hikap ako sa gabi. Awan dyan si Jamal. Muna ang ganan. Agoy. Sige ba? Sige na. Kani di ayan sa ni. Ni Gemma. Gemma? My love, sorry kayo. Umamang tining akong gikuptan god nga. Oo niya, taas. Tus ka dyan. Ang imo magugilo iba na naman, Roxanne! Sus, hilak. Tawatan na tanan ay. So mga Sakit ka niya. may laing uyab. Unsa mga may lain ng uyab si Roxanne. Unsa mga ay. Sakit ka niya. Gibuhat ako. Mahal ka na ko siya. Napamida kang nagsayal. O di ba? Ako nakasunis mo ko. Bakit ang lain? Unsa mga ay. Gusto ko mahubog ko. Ay, hubogin eh. Inom ta. Party ko to. Inom ta. Palit ito ka. Kay inom, ako'y umay ha. Okay. Hindi ko minom ron. Si Bedario lang ay. Hagad tong inom. Ikaw lang yung pakikinom ato niya. Ato nga sila ka, Parts! Ako sa. Hingi mo. Kariot. Butilya na na yun. Ako nitong abon, oy. Ibaw ka. Ah. Mahay ko na rin yung anong dili laki akong lawas. Lalaki unta para mahatag na ko ni Roxanne ang katagbawan sa sex. Kana tungod kay babae ka, Jima. Nang saan ka? Babae ka, hindi ka lalaki. Kasi pagmahay sa kay tasan. Ha? Ay, pagmahay na, ha? Kugagsap! Ha? Ay, kugagsap na usam ka! Kanino din kugagsan, o? Kahumot mo, eh. Lamig agi Sumagawin, Jima, eh. kabatasan. Ha? Dali dire sa kwarto, bi. Dali dire. Dali. Ba't pa'y baw? Ayaw ko, guruya ka. Dali, lagi dire. Na? Pero may bawaan yun na itong babae baka lalaka. Kini mong duha kadugan. Dugo ka niya. Laman ito yan. Ay, nag-unibig. Ganahan na rin yung patian. Hindi ka ganan. Hindi ka ganan, eh. Amaw. Karo buong ko ka na may hagkan ako na. Tanaw na itong lalaki baka parehang naahi. Parehas ako nga tay, ha? Excuse me. Buong ko ni mong brief. Huwag kaya nga mag-brief ka. Oh. Wow. Sige. Kanindo tani ko gubugdo ko ng flower good. Mong gingon laki ka, ha? Hagi na niya, sama sa buhato ni Roxanne ako. Oh. Puli-puli, may kahawag sa mga. Amo ba? Puli pero lahi ang laki mo kisa ni. Ay, parihar mo na dila. Pariha, dilihas. Tinaw. Gilukan na. Gilukan ka na. Jinong talaga nga si Roxanne ka. Lahi. Ipa Roxanne. Amo ba? Sino ako? Lami. Si Roxanne. Ipa Roxanne. Roxanne de ko, ha? Roxanne de ko. Ano to Roxanne bagi ko. Tanawan ni Jima. Yun muna. Wali laki. Ako na. Ha? Ayaw dari wa. Laki ko parehas ni mo. Ayaw ba yun? Laki. Laki ka? Pareha ka na nagbitay? Ha? Asa kang ayaw? Ay, ayaw. Ay, ikaw hindi. Bilahon ko ni Donnie mo. Ha? Asa ba? Hoy! Gano'n ko na? Animal kita sa kita na! Agad! Laki ka? Laki ka? Kinaya, Dario! Kinaya ka! Kini, palamian ka. Lamian ka. Dario mo, tinay laki na eh! Mo ni laki. Mo ni laki. Agay! Agay ra? Uy, lami, ha? Nahilabtan kong Dario atong higayuna. Mas naitabo, gidawat ko na lang nga babae ko. Samot ka na mabdus ko. Nisugot na lang kong pamayan niya pakaslan. Gidawat ko na lang ako ka babae.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Melba, ginaingon, bisan unsaon ni mungad ka makasa sa imong pagkaasawa. Apan doon nagihigayon, madakin as ka ni ining madangog nga kalibutan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong hikan. Unsa? May sakit ka sa kidney? O diabetic sad ka? Uday, mo na resulta sa akong pagpalaboratory. O niyanay, ay, daghang king tambal nga akong gipalit para maintenance. Mauday tingali nga, tagsara ng mangisog ang imo. Kay diabetic man di ay ka. Maon man isulti nila, basta taas og sugar, dili mo barog. Maog yung tingali na, day. Pero mangisog pa maning ako, day. Karon ng gani, tuy hakaw mo gani rin ron. Tanaw ba ka? Atik sad ka da. Bebe ko na, be, pakita ko na ko, be. Lagi. Di ka dito, ha? Ablihan ko ng siper na ko, ha? Nawa. Nawa. Kita ka. Nito'y hakaw gituod. Tana dong. Pahimusla na to ang higayon nga nangisog na. Ato tas kwarto na. Tana dayon dong Rico. Rico, sige na dong. Padayon na ang mayor. Mayo kay di hakaw pa na. Ina to. Ala. Unsa man? Ahak dayo eh. Nitiko ko manigbalik. Nawan. Luyat naman. Biskot biya sa di mo, oy. Paisuga nagbalik dong. Ginaba. Di na makahimo ibabaos ka mag imong bana? O, nay. Na, kinilay ikasulti ko, Melba. Bahalag inutil ng imong bana. Ayaw yun paguna ko nagputhi sa imong kaminyoon, day. Kung magbuwag mo, luoy ang usan ninyo ka anak. Bata mo ay makaluluoy. O man ko yun ang una nga mga bit na iba. Pero di gid ako maagwanta ng kinabuhian ay, uy. Naway turja kay. Bata pa ba ako? Nagkinahanglan pa ko og lawas nun nakalipay. Uy, ako'y sunda, Melba. Nangita ba kog laing laki? Kana tungod kay mahal ko kayo sa tatay nimo. Wa gid ko magpalhilabot og laing laki. Lahi sad ka, Neda. Ang uban nga inahan, mutambag sa anak ang mga bit. Pero ikaw lahi ka. Oy, lahi yun. Di ko gusto binuang, day. Tinarong yun ni nga ako. Ayaw pa nga bit, ha? Ayaw yun, Melba. Beda sa nang nanay na may tuwag tambagan ay. Beda. Sa'yo pa ng tiya. Kana kay inutilin mo ba na mga bit yung ka? Ha? Tuga na naglawa-lawa ng imuha des laom. Dahil di na mo turjak na. Pero gaw anot, mahal man ko na ko akong bana. Di ko gusto nga magkabuwag mi. Mani, paminaw. Kung mga bit ka, paningkamot yun ka, di ka masayop o di masayod imong bana. Maayo ka, gaw? Sobra mas maayo. Yung pagkantos-antos na kaimtang ni mo, uy. Ang tao, abi ni mo, ang tao rabagaw, kanang magpangita yun, anang turjak. Labi yung kinagaw. Di ka mga bit, wala di ka kantilaw. Ha? Matugang nga maghayang niya, manggangang mo ba, basta nang mangganga na. Hagbay na gini nagsigig nga ang agaw. Nagnganga na, ha? Oo, nagnganga. Lagi. Be. Pero mintras madapan ako, gaw. Dili lang gid una ko mga bit, uy. Mama? Dili, gaw, anot. Unsa? Mao ka na, anak. Nagkita mi ni Tulpo ganihas merkado. Ang lalaki nga imong gibasted ka ni Anto. Kay si Rico may imong gisugot. Unya, nay. Kumusta naman ko na si Tulpo, nay? Minyo na siya? Ay, wa pa man kuno, uy. Og sadyang ako siyang gisultihan nga inutil ng imong bana. Misulti siya nako nga andam ko na siyang mohatag og kalipay nimo nga wa na mahatag karon sa imong bana. Unya, unsa may tubag nimo, nay? Imong gi-okayhan. Unsa? Uy, ako mo okay yun, unsa ka? Ako siyang giingnan nga di ko mosugot nga mga bit ka kay dako ng sa Diyos. Ako ra ba, nay, no? Gusto na kayo kung magpaturja og laki. Ginok na kaayo, nay. Unsa? Lami na kaayo, nay. Wa man gay ko gilking dugay na kong way bana. Ayaw, ha? Ay gyud Mel ba? Dako ka na sa ayaw gyud taw na. Unya, kung mulihok ang akong gana, unsaon naman lang nako?
may napupo man kong taong di asloyo, kadto lang sa gamita. Paghinay lang jud para di mabali. Suway ka? Di ko anang taong na uy. Suway, Bugnaw man na good. Ang akong gusto na kanang original jud. Ang sad sa akong ginawaan. Kay init-init man ginang original. Og hapit na nay. Hapit na gyud ko dili makaagwanta. Hapit na gyud nay saring. Melba. Mao na nay. Busa tabangi taon ko og ampo nga dili ko maturjakan og lain nay. Tabang og ampo taon nay. Hagbay ra na kung inampo ay Mauman bitaw nang wa pagyud ka maturjak kiglain kay kanunay kung nagampo alang nimo. Paita ba ani akong kahimtang uy. Kundi palang buutan akong bana ay. Unya nahigog masad ko. Hagbay ra gyud kong nagpaturjak og lain. Ayaw lagi. Kay dako nang sa Dios. Ayaw gyud Melba. Paita ba nang imo dong uy. Sagdi lang gud day. Ang importante nga nagkahigugmaay ta. Sige lang ta ginigugmaay ani. Pero way turjak kay. Paita ba sad ani uy. Isulog na lang na imo. Sumura naman tao nagluy ang nagsanga ning imo uy. Igda lang day. Igda na lang be. Hagka na ako ng imo. Tag-asa man yung bungot na ko day. Dilot lang kay. Mas may pag mga tuog na lang ta. Way lami. Way ayaw ni kinabuhi Pre. Ay, abi na ako kinsay ni ada ikaw maninigaw Bilbao sa imong tuyo, ha? Dili na nako maantos gaw anot. Hawang nagid kayo akong pamati. Mao nga ni ako kay sugoon ti ka. Sugoon? Usay sugo nimo nako? Adto astulpo ka. Ingna siya nga mut ako nga magkita mi. Motro? O tagi ng desisyon nimo, ha? Mayo di kayo kaon gahigaw no? Oo, gaw lami gud ka. Kaguno na kayo kog gahi. Basta lakaw na gaw. Adto astulpo. Ingna siya nga gusto makikita niya. Kasi gaw. Putlon lang tani atong igagaw ba? Ay, ayaw pangunay. O saan ini magagahi ka? Basta nga, kawan gaw ka nang tabangan tagi ka makagahi-gahi. Ito na astulpo. Makatino lang po niyo mo tayo Milba. Sige po. Sige pa. Magkamot. Yun sa ako. Gininasan. Padayon na nabi. Sige na tulpo. Gusto na kayo nga. Magkamunala. Sige na. Karoon day. Ano day? Salamat ha, tulpo. Ngayon mo kong gitagbaw sa lawas nun nga kalipay. Happy kaayo ko. Hasta ko. Tagbaw kay ko nimo. Kay bisan may usa ka nakaanak. Hugot pagyapon ka og ang. Ang ambi. Uog taas man ang imo. Busa dili na ti kaibuhag. Kunidlahon ko. Tawgon lang dayon ti katulpo. No, di ko gusto og ingon ani nga relasyon. Ang akong gusto nga buwagan mo ang imong pana. Magtaban ta. Kita na ang magtipon og puyo. Sige na Milba. No, kung makahimo og buwag, dili tulpo. Higugma ko ang akong bana. Ginoo ko in taon ka nimo Milba. Ngano nagbudhi ka man sa imong bana uy. Dako ka nang sa nak. Igo lang ko nga nagpatambal sa gibati kong kahidlaw sa lawas nung kalipay nay. Apan dili ko makahimo og buwag sa akong bana uy. Dili nay. Ay nagyugpakit ang tulpo ha. Ayaw na baya gyud. Nagsabot ra ba minay nga magkita mi karong hapon. Unya kay ganahan man sad ko. Ganahan man ko makikita niya nay. Pero di lagi nako buwagan si Rico nay. Ay. Nahala. Anak na lang. Pero ayaw gyud buwaging bana nimo ha. Ayaw biya gyud. Kay dako ka na sa Dios. Nakasabot ka ha? Dakong sa Dios ang pagpaturjak mo og laaki nga dako pang buhi ang imong bana. Nagpaturjak gyud ko sab ni Tolpo. Panwa ko buwagi ang akong bana. Kay maluoy ko bugtong namong anak kabuwagi ang ginikanan. Maluoy ko sa akong anak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Gilbert. Ginaingon, giantos kong tanan nga malayo tungon nimo. Palang kinis atong kabulanon. Ugma damlag. Apan, ikaw may guba. Mao kanin nitabo sa kong kinabuhi. Dili ginako mahimong may kalimtan. Ay, salamat kay day off na ginako. Makapawag ko. Makatawag ko sa akong asawa nga tuas Pilipinas. Mudo naman kabuhan nga. Ako na lang kanunay tawag niya. Kini. Basi na ako ng asawang nawag. Salamat taon. Wag siya tawag na ako. Uy, si Mama Sally maning nanawag? Binako si Chuna nga ako asawa. Hello, Ma? Gilbert, anak. Masali? Anak. Muna magulaan ka. Magulaan ka yung tunod sa pagtubag? May problema ba? Oo, anak. Ma, nakinalan ka o kwarta, ha? Para sa imo karong gibate? Dili problema sa kwartang akong naproblemahan karon. Kundili ikaw. Naluoy ko nga naghuna-huna nimo. Nga naningkamot ka diya sa gawas sa itong nasod aron makatigom mo kwarta. Apan, mahugra sa waynada ang tanan. Ma, usibot mo yung pasabot. Dito ako sa pagsulti, Ma. Anak, Gilbert, ang imong asawa nga si Chuna. Dunay lalaki gigabuangan diri sa Pilipinas. Dili! Dili ko magkatuunan na yung magsulti, Ma. Dili! Ikaw, you darling, nasakpan na beta sa imong ugangan nga nagduog ta din sa inyong kwarto sa imong bana, ha? Nya, imong pagyo kong gipaan eh. At ito na tatas gawas mag-abot. Ay, sus! Ay, kablak inas mamasali, uy. Mituos siya sa tanan akong gisulti nga ik-akaw ta. Nga sa ato pa, wa ka madog nga musumbong siya sa imong bana, ha? Dako gusto na ko kong bana, uy. Ug labaw sa tanan, kung mauliin ang akong bana, makikbuwag naman sab ko nimo. Tambal slawas raman akong paginahanglan, uy, ug akong tuyo nimo. Oh, ikaw good. Tanas kwarto na, kay birahan tagag kalima. Alam mo, agad na mo siya. Birahan gigag mayo samtang wapay mong bana, ha? Ay, pakulit ka din ko. Lagi. Katus kikit, ani. Ay, Chuna. Uy. Ay, sa mukha, eh. Kinsa mo. Mama! Ay, Uy. Kapuang, anak. Kinsa mo nun? Ako, Mama! Ulit nagikan sa eskwelahan. Sara. Ikaw anak gani. Anani mo? Uy. Kaya ko ni ikuan sa imo habit. Sige. Ilom dia, oy. Spasi. Lamig yun na. Ay, dong. Ay, kadiyot sa dong. Malang dito. Ay, kusina dong. Natog pas, mama. Tog pa ko dong. Pagmanihon na sa kusina. Mao ba po ko? Ikaw lang gihapon ang niadto sa school o miuli ka kay wa ka gihatod ni mama nimo. Oh, Lola. Kamao naman ko ato school. Balitok kali ko kasada. Ginuo ko in town. Uy, pag-amping, uy. Inyo sa tong gisulti nimo, ikaw ra ang nagsukad sa imong paniudto kay si mama nimo natuog siya, ha? Oh, kaon man to siya dito kwarto, Lola. Nagkaon? Oh, unsa man ka? Lami ani oy, lami kaya kong gikaon. Lami kayo ko nulo. Agay kalami. Unsa? Oh, ingon ana ang nadungog mo sa imong inahan? Oh, Lola, mao na ako nadungog, Lola. Husto na apo ko. Ha, kana kay nag-ago siya sa kalami. Puwerteng lami agos iyang gikaon. Hotdog na hilaw. Ikaw, Lola, kaon ka hotdog hilaw, Lola. Kinuo ko ni mong pataa ka. Lami, Lola. Kaya kalimting ako gisulti ha. Dinhi ka lang kay may adtoon ko. Iyan na sa daing gidas ilang kwarto ni Gilbert ang iyang kabit. Kaluod! Asawa nga higal! Berned ay angan sa iyang kabit. Unang maming,
Silingan ako siya dito pa mi nagpuyo sa Pikas Barrio. O nagkasulti gid mi ni Bernie. May relasyon gid sila. Ha! Ugba na mo pauli si Gilbert din sa Pilipinas. Ug adto siya mo diretso sa among bayi. Ako ginaluoy ni Gilbert ng... Kung ako palang unta iyang gipanguyapan o gipangasawa, dili gid nako siya budhian. Kuwang pa sa pagtuo si Gilbert nga may laki ang iyang asawa. Kay buotan kini sa iyang pagtanaw. Ha? Kung mahitabo nga magkabuwag sila, unya iya kong panguyapan, sugton gid nako siya ng maming, ug andam ko nga manginahan ni Junior. Oh, Mila. Hapit na mo ito pakiling sakyan kong aeroplano sa Mactan Airport. Kusog ang kubas kong luganda. Kung tinuon magani nga may laki ng asawa, bisan sakit, buwagan ko gid siya. Busa manginaot lang ko, nga dili matinuon ang tanang itaho sa akong inahan. Ay, kalangkit ni dati na po. Agigayam ni mo siya na. Darling. Darling, kadito lang. Man. Ang puntahan sa kuba. Wala ba naman laking kalit mo suling mong anak? Ay, tapos iskailangan lagi. Nakakuha pa talakan. Di pa mo si Junior. Sige na. Hangul lagi ni mo. Uy, kay kag-check. Hangul ka, hangul ha. Hangul ha. Mau dito ni mo ha. Uy, kadito. Subay. Yun po mo dyan mo. 69 tal. 69? Sige. 69. Sige, Dayo. Mapay pagdaling. Ay, gita ako niyan ni mo. Ay, uy. Ikaw? Ni Aka? Abay, wabay sa ni bay ha. Nag-umum pa ni mong asawa sa kuha ha. Siya may namugos kay Gimi. Karoon pa ni mo gibubuhat. Kung kita ko sa personal ang inyong gibuhat. Wakay ayong pag-asawa. Nagyong tawa na. Ang imong gipuli na ako. Ha? Tayo naman ka iya sa ako. Katunga naman ang iya. Buwag kita. Buwag kita ha. Buwag ni kita. Layas ni bay. Basta paningahin na to. Layas! Pasalo ako dong, Gilbert. Pasailuain taon ko. Layas! Karoon na kasabot na itong duha kasing-kasing Mila. Ikaw nang ipulis dapit sa akong asawa. Ni Chuna. Oo niya dong, huwag man kasi masugot na magbuwag mo. Huwag siya masugot, pero huwag ako mag-isip niya nga akong asawa eh. Huwag ka matauran niya na mamauli na ta. Dadunta ka sa bahay. Basta, kung iya kong awayon, laban ni ko ha. Oo. Tungkol kay ikaw nga akong ipuli niya. Ikaw na, Mila. Driver! Guadalupe ta! Diyan na, Gilbert, boy. Ang inasawa pa sa iyo kung awayon na. Palayas siya. Wow! Katambok ang cute pa kayong baba. Panandong. Kailangan. Kini ipulis kong asawa. Kini ka, ikaw na dyan. Kini ko ipulis. Lami na kayo na ba? Madakuan mo. Ako, taas. Kakahadlo kami. Kini. Andam na ba ko? Gitiun ko na. Kini. Birahe! Bombahe! Lami. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Zaida, ginaingon, mahal ta ka. Apan dawaton ta na lang ang tanan, nga dili gyud kita. Mao kining nahitabo sa kinabuhi, nako mahimong mahikalimtan. Karon ang gabi mamisita ni Mos Warren. Oh, ma. Kalami bayas iyang ngisi. Yaw sa ba di mo siyang sugton? Ni pao bayat gyud ko, nga nakagusto ko niya. Ay, ako may naluoy nga naghunahon ng Jaguar. Uy, kay dako bayas iya gusto nimo. Hindi
Kanan Jaguar maoy. Magdito kay Gnaw. Napay linaktan ay hambugiro kaayo. Buutan ba yan na siya, anak? Naong na may maldito anak ko, pero buutan man na. O kanang iyang linaktan nga hambugiro porma sa iya, rasad ng linaktan, oy. Basta, hindi ko ganahan anak niya. Si Warren ang akong gusto, ma. Aw, kada no Warren, grabe sad noon nakabuutan. Unya, Diyos noon kay Gnaong. Usa ragiwa na ko mauyon ni sa anak niya ay. Ha? Unsa may wa ni mo mauyon ni ma? Kanang iyang atubangan, lupya kaayo, oy. Ha? Tanaw ni mo, murag yung waysod. Grabe klupyak. Tanaw sad ka man, no? Goor ba kayo si Jaguar? Pagkasayod nga misita ka ni Zaida rong gabi, Baywarin? Dako man si gusto ni Zaida. Pero why gusto si Zaida niya eh? Si Jaguar, Jaguar ko nang naong. Klaro kayo nga. Wa sa mga gusto niya na. Lamiar ba ng Zaida eh? Kung niya gani kong sugto nung gabi, pamayan ko rin siya. Hindi na siya mailog paslain. Kana. Pamaiigod na. O magkauyab na mo. Aron di na magtingho pa si Jaguar ni Zaida. Kana. Kuya at nga ni Jaguar sa mingaw nga dapit og lugoson. Pay Pedro. Beda sa di mo, ganug magkuol ko taon ka nga sugton ni Zaida si Warren, ha? Unsa man, wala gyoy laing babae nga makita nimong nagsayal do, ha? Nag-uol-guol man ka. Uyab! Pag-uyab og lain! Ay, dako kay kung gusto ni Zaida, boy. Kung ikaguol yun ako nga, makauyab siya lain. So, yung obre gusto tao ni mong bayhana taon. Saon na ni mo, anak. So, makakadaghan na magyug ka niya gibastayin, be. Ako pa ikaw, kalimti na bayhana, oy. Mahal ko kaysa pa, oy. Busa, buhaton yun akong tanan nga ako'y makaangko niya. Kung kinahanglan, gagamitan na ako siya kusog. Ako nang buhaton. Oy! Mao na akong buhaton yun. Buot mo lugoso siya. Mga din mo ipasabot, ha? Oy, Jaguar. Ay, nagbuhata do, ha? Ayaw gyud aron di ka matingkagol sa bilangguan taon do. Ha? Ayaw gyud buhata. Supak nas balaod. Salamat ka din nga imo kong gisugot yun. Naisayda. Kay may patanaw man sab ko din. Manghinaot lang ko nga dili ko nimo pinuangan, Warren. Kana gyud ang dili mahitabo day. Mahal ta kay ka. O gani, gusto ko nga sa labing madaling panahon pamayan ta ka. Aron magpakasalit ng duwa. Warren? Wa kauna mo sanong sa iyang gitad niyag nga pamay. Wa lang sa maoy. Mapaka ni pagsugot na ko niya. Mamay dayon. Grabe sa Warren, ay. Kada tugod kay matuod kid sa nakagusto ni Munak. Buutan ko kay naswarin. Pero maula gito eh. Maura gito eh. Nakita na kong apan ni Warren lupya kaya tubangan ako eh. Bahala na ko sa kidakon anang iyaham ako eh. Ang importante nga mahal na ko siya. O matuod ang iyaha diri na ako, ma. Ingon dito siya, uy. Mag-date ko no merong Domingo. Mag-date mo rong Domingo? Adahala, kuyog lang kung asa ka di edad. Aron makita mo ang butang nga angay mong makita. Ma, ang gugma, dili magpasian ang buot ni mong ipasabot. Sa laktod, bahala og gamay ng iya, ha? Basta mahal na ko siya. Ana ra. Yate ra. Sige. Mas may noon nga ingon anang imong kinaiya. Nakadaay kay kun imo anak. Pero kung ako'y pasultihon, ako mo ingon di ko anang gamay. Uy, muratag nagkaon anak ko to, bras tutunlan. Ma. Happy kay ko sa tong pagpanuri, Ron. O salamat kining gipalit mo na ko nga blouse, ha, Warren. Mahal ta ka, day. Buhaton kong tanan, day. Lipay lang juga. Driver. I-drop me sa kamutel, ha? Okay, sir. Motel? Manota og motel, Warren? Day. Pero, di ka masugot. Kung di ka masugot, day, okay naman ko. Hindi ka pugson. Ha? Masugot, uy. Musugot ko sa gusto ni mo. Mo ba? Kay mahal ka. Salamat. Takang salamat, day, Zaida.
didihon ko ning imong spit. Miyay, karon imong sa ubos na ya. Udah ibos ko. Ubos sa ikaw kong hagkan. Abi. Ubo din mo. Aw. Bi. Ay. Kabugto cute. Cute and baba. Ako makasuhay, anak. Ubo ako na ya. Kaya hindi naman pong practice. Naman. Sige na. Nagubo na ka. Ay naman. Ay nang imo. Ay nang imo. Ako na ikuan. Ain, oy. Siya yung baga. Kanina naman eh. Imo nang gishat? Shot na ako. Kay. Uy. Ay, madadagi kasi. Agay. Brum. Dua ako ini brum. Oh, Jaguar? May kalit man kagbabag sa kong agianan. Kasluno na din mo si Warin di ay, ha? Oo, sa sunod buwan mo na among kasal. Busa ikaw, kalimtin ako. Kaslunod ako. Pangita na laglaing babae nga imong panguyapan. Mao ba? Duta na imong tambag ay. Mangita iguglaing babae. Pero Seda, sa di ka pakaslo ni Warin. Kinahanglan nga makatilaw ko nimo. Ha? Unsa? Oh, ay! Kutsilyo! Kutsilyo bitaw ni. May kibot ka nga kutsilyo sa imong kilid. Oh. Jaguar, ayaw. Basta mukuyog ka na ako, ha? Kasabot ka, ha? Kung sa may gusto nimo. Kining kutsilyo nga hait o kining ako ang hait, ha? Dali na yun. Dali! Dali! Karoon na. Wana man di mabunog ni Warin di ay, ha? Oh, kita kan hait ka kutsilyo, ha? Sige, ha? Ayaw pa. Ang gilog kay mong ungot. Kaslo na ba Gilog ako? di ay, ha? Mutilaw lang ko ini sa kadali, ha? O nakaslo ni Warin, ha? Naambay mas hait aning kutsyo ay kini ay. Lahi ni nga pagkahait kay niya, oh. Agay! Diba? Agay na. Ala! Di ni masamad. Pero kalami. Ay, mag-inog lagi ka, agay. Dito. Sakit, anak. Agay! Unsa? Taas! Hukayo. Ay, gigreklamo kay para di ka ma... Sakit lagi na. Makataw naging ko nimo. Makatilaw naging ko nimo. Gini pa. Birahe! Bombahe! Di gini mo. Sayda. Agay! Gini pa, ma? Kalami mo. Kita ang mapagkasal day. Bahala naghilabtan ka na sa akin. Inukuangay ni mo, Waran. Guba na kay ko. Ako'y nakauna ni mo. Ako'y una nakahilabot ni mo day. Usa, kita magpakasal. Ikaw unang nakahilabot na ako. Pero giguba kong maayo ni Jaguar kausara ganito. Wala yun matakom ning ako. Nagsige na lang niya nga. Patako mo talaga. Bahala ka na, bahala na. Kita magpakasal. Ooy, ay na lang lagi. Ato na lang kung magpakasal ni Jaguar. Agto ko magpakasal sa dako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Julie, naingon, malipayon ako sa akong kahimtang karon ka. Busa, nagkog sa muka pa. Mao kini nahitabos kong kinoy nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ay, mudwa ka oras na magkukapin nga nagpaabot ni sa among gisabutan nga mag-abot mi. Pero pa manggit siya. Ako sang tawgan di makontak. Offline. Ulit na lang ko eh. Mangita na lang kong taxi nga akong kasakyan. Magpaulit na ako. Asam di ka si Gerald?
Nga mo siya mutunga sa mong sapot. Nana, mihunong ang nagsakyan nga taksi ang mga bay. Ug nanaog silang dawa. Wala. Labing pa kayo silang nga misuna ng mga bayo. Uy, ngiga. Uyab, tingali na sila. Si Juliet, tawagan ko siya. Karon dayon. Asa ta, ma'am? Sa punta prinsesa ta. Okay, ma'am. Permi naman lang ninyang buhaton ako. Di ko niya tungahon sa mong sapot na mag-date ni. Ay, paitaw eh. Ang akong cellphone. Kisa man yung nanawag. Basig si Gerald yung nanawag. Si Brian man din eh. Tungag kas problema ni Kapana. Sige, pamukos yan kung mga watay gusto niya. Hello? Brian, mahimo pa? Ano pagsigig panawag na ako, Pike? Wala ko'y gusto ni mo, bisag kamay. Uy, matinaw sa uy. Si Gerald ba, imuyab. May kuyog na lang babae o labing kayo sila nga misuod sa usok babae diri sa Madawi. Ansa? Nagsulti ka ba tinuod, Brian? Na? Aron mo tuog ano? Dali na yun, dali. Dali, nga pa ko din eh. Nagsakay ko karon og taxi. Asa dapitas Mandawi kay mo anak dayon ko. Asa? Ay, loyahan ako eh. Tugid ka raon. Ato nakuha eh. Ako sad, kikapi ko. Pero karong taod-taod, ribansin ta. Ayaw na eh. Kapoy na kay ko eh. Doon na para ba ko'y problema runda. Si Juliet, kung saan sakay, ako ipangatarungan ato niya. Nga wala kong makatungan atong among sabot nga mag-date me. Ayaw ka bala ka. Tumaabot tong akong bana nga kano sa sunod buwan. Naman to akong takoin. Kanahan mong kunin mo kay bisan dili ka tantong dako. Kanang imo ba dili kay dako. Pero kahit kay murag bato. Dugay maluya ang imong junior. Sige na, Bi. Hatagin ako kwarta. Sige na. Kaya mauli na ko. Okay, taganti ka aron makauli ka na. Ug sa sunod adlaw balik ka. Kaya di na ako mangita og laing laki nga mo joy na ako. Ikaw nang akong kontakon kay kontento kay ko nimo. Tanawa rin. Sila nang nagkawas anang mong bay. Si Gerald tuod ka ng mong lalaki. Tanawa. Ikakusog, gilips to lips pagayo sa babae si Geraldo. Kita ka, ha? Nagkakita ka? Kapilo. May lain na siyang uyab. Salbahis. Uy, Juliet! Ayaw pagdoon nila, oy! Kay Juliet! Gusto na eh. Taday. Ano tas gawas, oy? Ano sa kaman tas gawas, bay? Bahis ka, Gerald! Juliet, ikaw? Ayaw ka ka. Dili ko mangaway ining iyab. Kaya walang sabta. Dili ta pagkabana. Igo nang nasakpan tag nga may lain kang uyab. Buwag na ta, Gerald! Kining day, dili may uyab aning Gerald. Ako na siyang gihimo nga tambal sa gibatin akong kahidlaw. Ang banan akong kano, wa pa man mauli. Mauna di Juliet. Dili may uyab nining Vina. Pangwarta lang ning ako. Mauna, day. Di sa taong ko makig-live-in ani niya, eh. Dili ba dako ang kang Gerald? Timo-timo ra gining ako. Timo-timo lang sa ko. Bahala gamay. Kaya akong bana nga kano, dako man bunal niya o pa man mauli. Kanilang sa... Dili ko! Buwag na ta, Gerald! Di nako ni mo kay hugaw ka na! No, wa na. Nilakaw na. Wa na. Day! Wa na. Day, uso ni. Bye! Day, Juliet! Ayaw maglupa, Day! Siya na minaw. Wa na. Nasunda to, uy. Ingna nga. Kinala mag-uli mo, magkauyab mo balik. Pamunta ko, Day! Day! Pamunta tayo ko, Day! Magsulti pa ta, Day! Magsulti ta tarong, Day, Juliet. Uy, misakay naman
Misa kayo naman siya naming motor nga, nagparking sa unahan. Oh, day! Ito na, nakabiya na gano'n sa kinanda. Nakabiya na yung motor. Ito na. Katong motor nga, nakaparking. Oh, ang nagda sa motor? Ano man ito? Si Brian? Si Brian gitu! Unsa man, Day Juliet, ihatod ta ka sa inyo? Ayaw na ko gihatod sa amo. Ha? Iklaro kaayo nga. Muadto tong salbahes. Aron iya kong isplikaran. Dili ako niya, batik siya. Oh. Oh. Brian? Nga naman eh. Nga nang gipahunong mo man ang imong motor. Kuan, kining... Asa mong giday tayo ha, Juliet? Dad ako bisag asa. Mukuyog ra ko nimo. Oh, Day Juliet. Ingon anan tanan ni tabo. Pa. Ug dali ko nga may padagan sa akong motor paingon sa bahay nila ni Juliet. Pero wala siya sa ila. Kita ba eh? Ida, saon eh. Gita nga ito ani. Sakpan saan mo tao niya eh. Ha? Sakyan po yung motor, duda ka Brian ang tong drive. Sigurado gawin nga siya yun. Kaya nakakita man ko nga sa iyang bayhon. Huwag nakaila ko. Siya si Brian. Basta iyang motor kaila ko. Forbida. Ita ni boy. Ibo na ba kaya na si Brian Juliet do? Sige, daro tong Brian Juliet motel. Humano to? Buga! Patay. Buang di si Brian. Buang bitaw. Kung diyan ang gibuhat. Kultahon ko siya. Kultahon. Kana ro Brian silingan ta na kay nedto dito puyo patas pikas baryo. Sigag may mamudo kada bang wapa mo yung mga purol dito mga ligo mong panahon sa uwan, mga duwa-duwa mo. Tataku ang bunal atong bata hinon. Nakaanak ng imo siya ha. Kung gidaron to ni Brian's Motel Juliet, wa na. Ngiyaw na nga to no. Siya gitong toko sa. Dili ko masugot. Hinaptan niya ako nguyab. Dili yun. Day Juliet, naghubo kasi masabot. Lamian ni mo tanaw na eh. Niduto ni maglawas. Ikaw raman kang usaron din sa inyo. Oh, ako ra. Tutuki kong maayo, Brian. Ha? Bati bagod kong lawas. Uy, lambi kay ka, uy. Mo bitaw nga ibog kay ko nimo. Ha? Di na nako kaya da. Juliet. Mabawas ko niya. Mabawas ko. Tanas kwarto na. At tutas akong kwarto. Day Juliet. Mas lami pa man ay kamuat. Dito tanig mong lawas na. Nindot kay kahagtanan. Di na kong kakuan ta, Juliet. Lami na kayo. Tubuon ko na niya. Brian! Ay! Brian! Oh, grabe hada ko asad animo eh. Oh, grabe mo rin i-apil mo si mong papagda. Pagunita ko, be. Palatos pagkit ka ayo. Hindi ta kayo na. Pagkit ni sa akong aping-aping, be. Ato ibagit, be. Ako ni ikuan. Ay, ang lang sa. Ito yung akong giingon. Lukpag na akong anak, eh. Kaya ko'y kaya na. Maana? Kani, pwede na rin. Maalam na rin kani. Sige. Bray! Sakit! Sapa. Juliet! Juliet! Ay, di ba ito niya? Dinat ko tamay. Ay, ganini ako. Juliet! Nahilaptan yun ko ni Brian at kayo na. Bisag dili mi uyab, umans na hitabo. Diyon kong gihagado kasal. Mitando lang po dayon ko. Buton ta nga makigbat na ko si Gerald. Mibalipad na ko. Kayo man ko makatilaw sa Brian. Alin na nga to niyang akong kukma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Jessa, ginaingon, kung imong nahibaw-an nga himo siya sa'yo, lingig balik sa panahon, din doon na siya insakto nga namo diha kanimo. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di mahimo. Mahikain. Happy anniversary, Jessa. Randy. Bang na, dawatan ng buwak. Wow, thank you. Happy anniversary po ni mo, Randy. Wow! How sweet! Maunahin yung picture sa inyong wedding anniversary ni Randy, Jessa? Yes, Amy. Nindutan ninyo sa. Basta mag-anniversary mo, mag-celebrate mo. Ako ka, no? Kanusa pa ka ako makasuway og anniversary? Hindi ka minyo na sad nimo. Hala, uy, pag minyo na. Kinsa man siya akong minyuan. Amy! Ah, Randy! Asa mo ka? Ito tikas kong motor. Daoy, mahadlok mo ko mo sakay og motor. Ay, kahadlok. Salig lang ako. Careful ko mo drive. Dali na. Okay. Okay. Ako sa advice kong hawak ka. Ano na ka makulban ng dagal yung motor? Okay, Randy. Okay na ka? Okay na ko. Ay! Hinay lang, Rans! Mahadlok ko! Nagkasakay day gahapon si Amy sa mong motor? Oo. Ako nagyan sigig para og iya masakyan pero wag siguro bakante, mataksi man o ma-jeep mo tong ako lang ihunungan, ako ipangkas. Ay natugos ba ha? Ha? Unsa Jessa? Ay nag-usbang pagpaangkas nimo sa motor nimo ni Amy. Oh, kadto ka usaw eh. Basta ha, di na to mausab. Ano day? Kaysa yung pagsigig angkas-angkas sa motor, nagguba ang pamilya sa mong kauban sa trabaho ka ni Adto. Kinsa man? Si Irene ug Harold. Sige mag-angkas-angkas si Amy sa motor ni Harold, kada uli na mo gikan sa trabaho. Maong natintaw si Harold ug nasakpan ni Irene ug perting awaye sa duha. May nalanggani kay na-patch up ra sila si Irene ug Harold. Kay niundang man si Harold. Aron naa na sila peace of mind sa Irene. Wala no? Mo ba Jess ha? Okay, sige. Di na mo usab nga magpagkas kog motor kang Amy. Di na gyud ha. Kay tingalig si Amy na sa imo angkasan. Dili bitaw unta ko moangkas ni Randy ato, pero namugos man siya. Basta ha, nahibaw na kang di ko gusto mo usab kag angkas sa motor sa kumbana. Aron dili na mausab ang sa nga imong nahimo nilang Irene ug Harold. Mahimo ba, Jessa? Ayaw na kong pahinumdumi ato. Nga naman, sakitan ka? Dili lang ko ganahan. Ha, sige. Diha ka una. Excuse me. Na, ako ra ba'y pugnan? Mugara po rabasad ko. Malas ka lang, Jessa. Malas ka lang unyaan ang pagpugong ni mo nako. Nga dili na mo angkas kang Randy. Init kay ngadlaw. Traffic bigay kayo. Kung wa ko masayop, kining sakay sa motor nga ni asa kong tupad. Ang bana ng Jessa nga si Bayrandi. Dili si Jessa ang giangkas. Si Amy ka na. O grabe nagkakapit ni Bayrandi. Di sila makailan ako kay nag-face mask ko. Unsa ka ako akong sundo no? Hapit na nagkabuwag si Irene. Tungod mo. Unya karon, laing magtiayon na sad ang gusto nimong kubon. Gimunya kang dako. Sundan ko siya. Unya ako ding tawagon si Jessa. Milagro. Nanawag si Harold. Hello, Harold.
Jessa, gusto kang makasakop nila ni Randy ug Amy? Ariya sila. Harold, unsay? Akong i-text nimo ang saktong address o location sa motel nga gisudlan sa duha. Unsa? Harold, gikulbaan ko. Ikalbaan mo sa gani ko. Kay murag na trauma lagi ko anong bayan nagod. Mawang nanawag ko nimo. Kay di ko gusto nga masamok inyong pagpuyo. Tungod lang ni Amy. Sige na, Jess. Gihatagan ka katungod sa tag-iyaning motel. Mayawi ka na sa kwarto, diin na ang imong bana o si Amy. Oh, Harold. Kanaran. Uy! Panabon! Why mo ba? Jessa! Jessa? Ako ni Randy, Jessa! Ang imong asawa! Girl! Gusto ito gitawag ni Manako? Girl! Ikay ang ngayon sang pito, girl! Kay kabit ka sa akong bana nga si Randy! Jessa! Wala ba yung kabit, ha? Murad ka ba? Diha na mo, ha? Diha lang yun mo! Abutan ninyo mga pulis nga kung gitawagan, asaksi sila sa inyong pagkabitin! Pailisaw na niya! Pailis mo! Anak na gid mo! Ay, ilisay! Anak na mga wa mo yung pot! Pinky mong tanawon, oy! Mga bitin! Kaubi ay ni, uy! May uwaw ka di ay? Pero sa din naghimo mo yun, ha? Wa mo makahuna-una unsaw kung masakpan mo! Huwag ka rin sakpan mong gid mong duha! Mauwaw na mo! May kanyan mo, sir! Isa! Dakpaning duha ka mga kin! Kudakan ko na sila! Uy! Jessa! Ay, buwata! Please, Lauren. Bati kayo nga kudakin ni mo. Kukudakan mi ni mo nga mga waistcoat. Nga nagbatlang mi. Wow, kayo na, girl, oy. Ay, may mahimo ba? Ay, kung pag... Mauwaw din mong duha? Jessa! Unya! Nga nung inyo magiging gituyuan, ha? Ayaw, day! Ay, mong duko-duko kay mga gamong mga naong! Halay mong duha! Sige, Chef! Usasin na ng duha! Dadaan ninyo sa prisuhan ng mga bayan! Oh, nihila ka? Ako makasabot ang gibate, Uncle Baroy. Natuan na sa prisuhan ng akong banaw kag iyang kapit. Ikaw may nagpapriso nila nga nung mahila ka man. Naluoy ko ni Randy, Uncle. Luoy bitaw yung bana. Nasayop lang siya. Natinta lang si Randy. Pero wa man ni mo hatagi og chance, ha? Isa, kausara na kahimo sa inyong kaminyoon. Pero ngayon ta, hinumduman ni mo daghan usab ang nahimo nga maayuhat si Randy diyan. Or si Randy, di ba? Kung sa okasyon, birthday, mag-wedding anniversary ninyo, naagid siya ihatag ni mo relo. Balik-balik ka kuno sa kadaghan ang nindot ninyo kaghapon. Aron sa ingon, makahatag kaglaing higayon si Ana. Buhata ka na sa. Uncle, gibuhat ko man to ang gitab ni Uncle Baroy na ako. Pero bisag kung saon, dili na ko matagog laing chance akong para si Randy. Ngun man kang Amy. Kaya ang mga bitin, sag makapila pa mag-isa ilang panit. Tin lang yun gihapon kini. Bitin, hangtod. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jonah. Ginaingon, useless lang ang sakripisyo nga ako himo. Palaom og gipasakitan ramanday ko nimo. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Nagawas na akong singot yan. Wala sa ta. Kutataw da. Uy! Ano ka ba yun? Oh, look! Uy, si Malvin ka na. Kinsa na yung kuyog bayot? Oy, wag ko makailaday. Hala no? Gwapaha siyang kuyog, oy! Tana bayot, pamiya na ta din is plaza. Wait sa, ha? Watong sa nato sila si Malvin o yung kuyog mo agi dinis nato. Aron sakitan lang ko. Tana, Ferlan, uy. Dali na. Tana! Sana? Mag-inom ta bayot. Mao na di. Gikan ta ng jogging ya.
Mag-inom dayon ta. Uy! Aron mawa din kasakit sa kundugan bayot. Weh! Ano ganda ka dayo? Nga naman ka? Hungog ka bang bayota ka? Gisakitan ko sa kung nakita ganina nga may kuyog nga gwapang babae si Malvin. Hala no? Tinga naman dyan na. Kamu nagigay ni Malvin, ha? Ha? Uyad na bagay mo ni Malvin nga nagselos ka man niya? Uy! Kuan? Dili pa. Kaya wa pa man siya manguyab na ako. Mauk ka. Feeling kay kang bayhana ka sa? Suriin mo ay. Kaysa pa sa buntag, bayot. Hi, Marbs. Ay, Roland. Kung din eh? Isang bulag kagagwapo ron ay sa kong tanaw. Salamat ha. Uy, Marbs. Kita ba mo gahapon ay nag-jogging? Mo ba? Oo. Unya. Mihilag ugmayo si June, no? Unsa? Nga naman ba yun? Ay, nagselos siya ay. Nga may kuy kang gwapa nga babae gahapon. Selos, good. Oo. Ano magselos man siya? Nga dili man ako si Uyab. Wa may relasyon ni Juna. Ay, tiniw din gisulti sa akong Jumega nga dili mo Uyab. Okay, wa pa mo kasulti niya nga love ni mo siya. Ay, kapait ning mag-failure ta ay. Ang tinuod, Frolan, na ako'y kaibog niya. Pero, wa pa lang gid ko kasulti niya, anak. Oh, jadi ay? Hala no? Nagduduha pa ko sa pagpanguyab ni Juna. Kay naambod ko'y uyab na nurse yung nilargas gawas. Nurse? Dito Taylor's video? Tama. Dito maudi ay? Way klaro ang among relasyon. Kay dihang nilarga siya sa gawas, akong gipugnan. Pero, nilarga man, wa mang patuon ako. Mao na hiubos kong mayo eh. Mao to. Murag nag-call off me. Mao ba di ay Malbs? Mao ka na, Froilan. Unya. Kinsa dito yung kuyo ni mong gwapa gahapon nag-jogging, ha? Gahapon? Gahapon, good. Uy, jogging. Ako man itong maguwang. Ninyo na to eh. Hapon ang bana to. Si Ate Charity to. Si Ate Charity ditong kuyo mo gahapon? Mao na. Uy, sige. Day! Uy! Uy, babae! Asa ka ay? Juna! Dini ka lang, Frila, ha? Ako sundin si Juna. Juna! Juna! Wait! Ngano ni apas maning tawhanan ako? Juna! Mata sa Juna! Boy, ko Malvin. Ayaw ko guniti. Ngano ka? Sa may nasukan ako? Wa! Gisultihan ko ni Froilan, di palang dugay. Nga nagselos kasi mo nakita gahapon na may kuyo kong gwapang babae. Nakasabot na ko nga nung nagselos ka. May gusto ka na ko sa. Unsa ka diha? Nanugod ka diha? Juna, dili to na ko uyab ang babae nga inyong nakita gahapon. Ako tong maguwang. Si Ate Charity ba? Unsa? Siya di ito? Uy, si Ate Charity to. Ganahan man na nga mag-jogging-jogging. Mo tong akong giubanan. Ayaw na gud pagselos, good. Di pa bitaw ta uyab. Malvin. Sagdi lang Juna. Kung makachat mi sa akong uyab na nurse, ug moingon siya nga dili na siya nako. Panguyaban na yun, tika. Promise. Malvin. Nang? Naas Juna, nang? Naamandong ito siya. Nga naman unta. Bisita ta ko niya, nang? Mao ba? Time pa sa Hitoshi ha, kay ako sang sako ng akong anak. Kinsay na ama nga mamisita nako? Si Watoshi, si Hitoshi. Kinsay Hitoshi? Ay nga po gud ni Pasing Ricomo, katong taga Puan Negros Oriental. Ay lakaw kanauga og pasak kay mamisita kuno siya nimo. Ato ba nga dito day? Hala na ron. Kulbaan magkuha pa ganing matubang Juna. Dugay siya ni gawas. Kulbaan magumayo. Di na lang kumuyam Juna oy. Dali kong biya din Do Hitoshi. Paabuta lang og gamay si Jonah ha. Uy. Naman tong bata
Wa naman din sa silong akong gipapaabot ni Jonah. Nilakaw man ka, ha? Ma! Oh, si Jonah. Akong balikon sa taas. Pagkapahong bayan ni mo Hitose. Ganong wa man ka mo padayon sa pagpangamoral kang Jonah? Kabay ba antay, lalimba, tay lando sa doy. Saba de hay. Wa ka maliwat sa imong amahan nga hapon nga isog kayo sa mga babae. Balik dito sa kang Jonah. Balik dito. Oh, tatay lando dungo. Uy, Jonah, may nakita ko dahil. Nga naman, Fernand. Si Bay Malvin ba? Nayay man. Atuwa ka. Maski ikaw ang makatambal niyo. Unsa ko diri medisina? Naunsa bitaw si Malvin, Fernand? Wara ni Jonah. Galit kong gikotasan. Maglisod kong paghinawa. Unsa? Kung mauna, pagpa-check up og doktor. Basig may sakit kas kasing-kasing. Naabit ako yung sakit sa kasing-kasing, day. Ug way laing makatambal ini. Ikaw ra, Jonah. Malvin. Yan, sad. Naglisod ako ginawa, day. Unsa? Malvin? Malvin! Paktuara, missing kita si Jonah. Nadana siguro sa pag-artista ni Bay Malvin. Impas ang bahay ni Ambay Ronda. Impas! Salamat, Jonah. Unsa na imong gibati, ha? Arang-arang na. Di pa inom ako ng tubig. Jonah, ay kubiya iya. Mahadlo ko nga ako rang usa din sa mo. Atake ko na sa ko. Jonah. Malvin, misandi ka sa akong tugan. Ayaw ko biyay. Ayaw ko biyay. Oh, Malvin, dili di kabiyaan. Andam ko mo sakripisyo ni mo tungod kay naikugma ko ni mo. Jonah. Kikisa ni mo nga akong ngapil, Malvin. Sorry kayo, ha. Nadalang ko sa sunod pag-ina na nahikugma ka na ako. Pero kung ka makagusto, sagpaon ko na mo, Jonah. Sagpaan na yan ko, Jonah. Aram matagpaw ka sa imong kasuko. Kisan di ka sa lips. Sige na, sagpaan ako. Madiha, ngano ako man sagpaon. Nga kining aping nga. Mao man ako nagustuhan kay na imong nakandiis. Oh my goodness. Malvin. Uban ng ayos ni Malvin si Jonah. Yan tanawang nag-iukuban ni Malvin si Jonah. Pasti noon. Di pa sa panangutan kong maayo. Mulag mag-all by masal ko inirunda. Ibutin ka na ang susisyon. Tingnan ko. Para maklaro na kung ilang ibuhat. Unsa man imong gibot ako, Malvin. Ang imong kamot niya sa ako. Kuhain mo kamot. Kuhain mo kamot sa ako. Kinukaw eh. Sige na. Ganyan na tayo. Malvin. Magwantagod, kinok na kayo. Malvin. Sige. Amitay ko na say. Luwag ka na, luwag ka. Lagi! Bay? Ang saan ka na? Ano may sakit na gawin? Waman, bay. Self-defense ning ako. Malvin, I miss you. Iyan na ka? Ni uli na kagikan sa abroad? Yes.
himutang na ta. Magminit na ta, Malvin. Iba mo man ang imong gusto mahita po. Di anak ko. Hindi ako mabalik sa abroad. Mamahimot na ni mong misis. I love you and I miss you so much, Malvin. Kuan, kalit mo sa mag-anti. Kuan, good ka ng... Malvin, nakatakong pakaon ni mo. Patay. Sorry, may bisita man di ka. Hi, ako si Pamela, wife-to-be ni Malvin. Ikaw? Kaysa ka man, ha? Yun na! Vin? Malvin, kaysa ba dito siya? Ngayon mahilak man siya. Pag ako, kinsa siya. Kinsa siya, anog, nanong iba. Useless ang talang pagsakripisyo nga gihigibo ang naman day ko ni nagpakasal siya sa iyang nurse nga gikan sa abroad. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sheila. Ginaingon, ang uyab nga lalaki nga tanyaw-yawana nga mulabaw pa sa katabian sa usa ka babay, pagduda na niya, siya usa ka maya. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Daoy, puno man ang mga jeep. Ingnabitat ka mo sa yuta. Ano dito maliit? Tanawa, daghan ka mga pasayro. Nagdinaganay, may sugat sa pasakyanan. Nasuko ka, Jeff? Malipay rin ko di sitwasyon na. Malita. Next time, matag kag sayo. Aron, nag-adto na ko sa inyo, ready na ka. O makasakay na yun ta. Yap ko kay kang bulihok. Jeffrey! May gabi mo, nang. Ay, may gabi eh. O sa ito ni mo, Jeffrey? Mamisita ko na Sheila, nang. Uy, milakaw man. Wa pa din siya maabot, nang. Ay, miabot na. Pero pagkataod-taod, nag-ilis og laing sinina, unya, milakaw. Mo ba? Siya may ang kuyog. Na, kanay wa ko kahibaw dong. Sige lang, salamat. Di na ako magdugay, nang. Tuan na siya, ma? Tuan na. Sa sunod, ay kung himo ang bakakon, ha, Sheila? Sorry, ma. Og sorry po di mo, Jeffrey. Mayo nang mahibaw po ka nga nahiubos ko ni mo. Besh, nag-away mong Jeffrey? Ano nang utala man ka na ko, anak, Best Julius? Daoy, Julie na lang good. As in, Angelina Jolie. Sige, good. Ngano nang utala man ka na ko, anak, Julie? Ganina ba? Yagi mo si Jeffrey. Pilahos lang. Huwag mo lang na ito nga unta. Nilingi na siya din sa atong gilingkuran. Sa mga war mo? O sa hinungtang best. Uy! Naiubos ko niya, Bes. Iya man ko kung gisingkahan atong miaging adlaw nga nag-atang migsakyanan. Hala no? Kuya ba mo niya, singkahan na ka? Kaslo ng pagani mo, singkahan ka na? Kung sa ka makasal na mo? Mao lagi. Aw bang mga lalaki do? Di jud maning ka. Ilabi nag-uyab pa. Kanino ang minyo na mo duha kay masingkahan na lang ka? Uy! Ako may singkahan? Sure din ako niya. Buwagan yun ako nga akong VF, no? Nahiubos gid kayo ko siyang gibuhat na ko, Bes. Maungwa na ko mutagad niya. Angay lang jud, Besh. Nga. Unsay gusto nimo? Atong pasuyaon si Jeffrey? Ha? Unsa may imong buhaton? Stay put ka lang, Besh. Ako na bahala. Aron masuya si Jeffrey, ako nangitag move. Aron sa ingon, dili na ka yanuhon og singka na Jeffrey. Uya pagani, singkahan ka na. Sa Besh? Nangibli mo si... sweet. Si Sheila nagsulti ni Julius bayot sa cellphone. Hello? Nakila ko niya, Besh? Sukta na siya, Besh. Sukta na. Julius! What? Julius! Gisikutan mo siya? Gisikutan siya? Bayot? Gisikutan siya? Gisikutan siya, ha? Kinsa? Pero ka na, Jeffrey, ay! Ikaw ko kunin mo. Kinsa, gisikutan? Buwi ko ba? Buwi ko! Buwi ko ba? Buwi ko! Bayot ka ga? Ikaw, ha? Bad influence ka sa kong uya ba? Ako? Bad influence dyan?
Ako, John? Dili ka ikaw? Bagong tinunggab! Sumbaga! Kisa-kisa ko din sila, ha? Kisa! Kisa bang sila, ha? Kisa pa! Akong uyab! Hala, no? Si sila lang imong uyab mo ngan og sila ning kalibutan, ha? Unsa? Oh, in fairness, sakto ka. Si sila nga akong gigastorya sa cellphone. May lain ng lalaki nga nahigog man siya. Buutan, caring og thoughtful. Di pares di mo nga lalaki mo unta. Pero kusog may guay-guay. Labas babae. Uy, Jeff. Pagklaro mo sa imong pagkalalaki, uy. Dili ka maya. Sorry na, good. Hindi na ka mo sabog singka ni mo. Nagalitan na ko ito igaw na. Saan man maluhod ko sa mga tubangan aron pasiluonan ko nimo. Obi. Ayaw ko gludhi kay dili ko santa. Gipasaylo na tika. Yes. Salamat Sheila, salamat. Mangutan ko. Usa magkatinuod nga. May lain kang uyab gawas ako. Ha? Uy. Ikaw ra may akong uyab, Jeff. Buang ng ginibayuta na. Ayaw na lang sudyai si Julie, ha? Siya nang itagpaagi aron magbasol ka sa imong pagsingka nako. Buang ng ginibayuta? Daan pag ko. Kaya ba sa ko nga, nahigugma ka na ko. Ako sa nahigugma sa ko nimo. Di? Promise you. Di natin kasingkahan. Today, nakadesisyon na ka kung unsay date sa itong kasal? Shell. Uncle Oscar, kumusta ka na? Amin ko, Uncle. Santo. Ito yung ko pag-anhi din sa inyo kay may isulti ko nimo. Importante kini kay kaslonon raba mong duwas Jeffrey. Unsa man na, Uncle? Kuan, kining kung mahimo ayaw sa pagkasal dayo na ng Jeffrey. Unsa? Kaya nga naman, Uncle Oscar. Tuig pa lang muna kauyab, suhito kay kuan ng Jeffrey. Kay kuya, kay maparehas kas kining iyang mga kaliwat nga mga lalaki nga. Usa ka mayang bungol. Bangas ka. Unsay mayang bungol ba, Uncle? Mayang bungol ka na si Jeffrey. Mabit ang iyang gibihas tutay. Bayot ra siguro. Bayot siya pero iyan lang gitago. Unsa? Bayot good. Kabangason ako. Saya ba ito? Gusto sa mutin ba? Ang masuta ni mo kung bayot bigyo ko. Ha? Unsa man? Ha, sila? Karon. Yan magkita sood sa kwarto sa motel. Ipamatuon ko ni mong dili ko bayot. Suma sa chismis nga, imong gisulti na ko. Hinay lang, Jeff. Hinay ko taon. Kalain po din ay magdali. Hinay lang ba? Aning ba? Ito, di ba? Gilaw ka, Jeff. Gilukan ka. Pilihon ko ni Mayo. Gilaw ka, gimong po. Pilihon. Masuta rin mo bayot ko sila. Kilikiti. Oh, what? Mugaw sa pagpakasal kang Jeffrey? Mugaw. Kaya nakuha naman niya ang akong virginity, best. Oh, no? Ayaw to ng Jeffrey. Oy, kay mabay kay na. Kailangan mong taga-bangko? Kailangan ka ato? Ha? Hala, no? Anong gisirin ka ng taon ni mong bandera, girl? Ay, ano man? Nahigugma man ko niya, best good. Onya, ibaliwa lang ni mong makabanag kagmaya. Best Julie. Ilog ka lang dia, palihog. Dahil na, mga naudad ha. Dali, sunod ako. Ay! Pagkatanghag sa Dimoy! Aray! Barog! Kamsi kay ka! Nagilang ko ka! Barog na mo! Dito katabangan! Ngunit tambas mga taong danghag! Danghag kiglihok! Halo, ay! Hala, no? Huwag nito bang yung mong asawa nga makabarog?
Isakitan pa taon sa tiil dong. Mong di makabarog. Ano sa itong kang banaha, oy? Kasi ba man ni maayo ang imong asawa nga akong besh? With matching hinawag pa ka diha. Dali, bes. Gunit sa akong kamot, bes. Salamat, bes. Maayo ka pa kay titabang aron makabarog ko. Sakit kayo akong tiil. Sagay natakil po ko. Nang karon, unsa makalya, bes? Ito o nakanako nga maya imong bana? Ha? Ilang? Sa nahitabo, nadismaya gid ko. Og naawaw pa jud ko kay nakagtama ng akong best friend nga si Julie. Di ay nakapamata na ko. Sakto gid ang akong bayot nga friend nga nakakuog mayang bungol. Ug mao to mga listeners, atong palamay drama compilation part 161. Ug salamat jud sa tanan nag-comment nga najud mo pirmi nga najud tay mabasa sa atong intro vlog na to. Salamat sa inyong kanunay nga pag-comment. Ug sa inyong labi na sa akong tanan mga listeners, salamat kay sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Tangtangin na po atong sunod nga drama. Maintag makaabot na po dayon ta og sa kaoras, no? Hinaut nga dili lang po magsakit atong mata sa pag-edit para magkasundan dayon nato. O ako da isa taot tanang ga-comment sa ko shout out na to si Ma'am Del Sam 99 dia sa Hong Kong, si Jude Plustico shout out mo dia sa Bohol, si Oscar Abedog dia sa Karkar Cebu shout out mo dia, si Construction Boy Vlog shout out mo dia, si Hilda Asuncion shout out po na po, si Clarice Pag, si Elvira Nancy, La Arnie Vidal, si Rosemary Francis, Nalin Labial, si Excel Candy, si Janice Ramos o si Joseph Bacaro. Ug mao to mga listeners, no? Anong tanan ga comment sa to akong gi basa karon, gi-appeal na to sa atong pagbasa sa atong pag-vlog karon sa atong part 161. Ug atang-atangin na pod atong sunod nga drama mga listeners. Ug salamat jud kay sa inyong kanunay nga pagsuporta ug pagpaminaw sa atong mga drama nga gina-upload. Gusto mo na kung mga listeners, salamat jud kay sa inyong tanan.